Hello, bye. Kumusta? Buntag pa rin mga higala. Mapipagligo na ko. Basta pa kaayo, pugnan na. So, naguba ang among water heater. Naguba mo nga nag-init lang ko diri. Painit na ko og tubig. Manaman ko ka ng inom og tubig. Inigmata na ko ni dagan-dagan ako mabuntag sayo sa kuan hagdangan pang bit-bit ni mga butang. La tungab dayon kuan nag-usa ka kuan sa kagalong tubig. Duha ka basong tubig. Dayon pagkahuman maghimo na din ko pamahaw nila. Then ayha pa ko, hala, siging kuan dinhi pang-andam sa mga lutuonon mo udto. Then ayha pa ko mo kuan, ayha pa ko mag-isani. Tang initan ako sa bukid. Ayha pa ko isani atiman sa akong kaugalingon. Mangilay, maligo, mag-toothbrush, ayha pa. Nahon ang ilahang mga kuan kay di mahibawan man og sa mga oras sa mga mata. Okay. Di pa nahisugbaon pan. Ay, di pan. Uni lang pan diri. Nitang ni pisa. Uni gitawag nila og kubos. Kubos. Ang dara sugbaon. Dangdang aning kayo. Okay. Pasok nita ni. Kauntay po pasok. Ala, sige. Duha ka buok. Isa. Butang sa tag kape. Kape is life gyud. Tulo. Lagi no, grabe makasuka si Inday. Dako man kaayo niya akong kuan kapyanan. Oo. Ina manig baldi. Gatas, daghanong gatas kay libre. Sto ari inta makagatas, pila na to? 3, 4, 5, 6. Anong kagatas daghanon kay? Daghanon intas libre, daghang gatas dinhi kami ray mag-inom. Pila ka lata? Kape. Da. Sa'yo na. Ninit. Lumayon sa. Kaya ako siyang tunawon tanan. Murag cappuccino ba? Naon na ko human akong kaligo. Ingon ang sunoy na tawag ko sunoy. Ang saksakan ko no diri sa kusina. Dunay kuan. Naay problema, nagka-short ba? Shortage. Ang tawagan. Laka kulang ang tubig. Mo da ito. Shortage kaya din ipang ibot. Tangtang niya sa kuan saksakan. Nan ani. Bit ani itong pandag ko. Kuwang man ang tubig uy. Kuan gid ni kanang tamis kaayo kay wa man napuno. Ada. Ne ako sa usawan mga bay. Honey, my love so sweet. Nestle cream. Kuang i-mix. Muni sa usawan sa pan. Lami kay siya oy. Pas ngipon lagi. Di man po ko kada adlaw ani. Sa hayra. Adlaw kape. Nahurot na magud akong pandesal. Kanina po tirahon kaning pa nila.
Kuna na to gamay. Lami sa gulon ang honey og Nestle cream. Sausawan ani ilahang pan. Lami po siya sausawan sa kuan hot cake. Ay. Maghimo og kuan kanang himo og homemade ba nga hot cake, lami siya. Lami siya sausawan day. Naunta. Mahaw. Mahaw sa kudaan kay kan butuon karon. Sinaw ng dagway na ko. Ingo gilitson. Ingon siya nga usa sa saksakan diha. Ingon siya kanang duol sa pultahan dunay duha ka saksakan, ang usa kanang saksakan og tubig, ang usa saksakan sa oven. Karon dunay usa diha nga naay kuan shortage. Ingon ko nga basin ka ng kuan. Basin ka ng saksakan sa initan ng tubig kay ako ara magunang gisumpay ang wire ana. Imo ko electrician dire. Sumpay na ko ang wire kay. Kus iya ha. Kani bang Ramadan kay sige mag-init og tubig. Way undang init tubig. Di na sunog ang kuan. Ang flag. Kus iya nga nasunog ang flag. Simpay og bag-o. Simpay og bag-o nga water heater barato ra man ta kaayo. Ya ang gihimo. Giputol na ko ang flag. Dayon nangita ko og laing flag pod nga parehas ra pod og kuan volts. Sumpay na ko. Di ko kabalugod ng mga wire. Basta kay sumpay lang ako unsang kulura. Common sense lang ba? Dini grabe ang common sense dire, grabe magamit jud kayo. Di wa kay common sense dire wala pildi ka. Sumpay na akong kulor pula, kulor blue, kulor dalag. Na. Karon successful man. Gana man siya. Di na ito ko sa iya ha. Yung ko nga. Di akong giayo ang kuan. Nitanag tubig. Dito nang katawa. Yung siyang eskwela ka o kuan. Electrical engineer. Nasa si kuan. Iya din tawag yang kuan. Sawa, ingon siya. Kuan niya ang ngalan, kay ngalan ram na ilang tawagan. Kaya di naman dito diring bagong kuan, bagong inhinyero. Kuan ko, giasar-asar po ko. Mao to. Sugod ato. Tanang mga guba-guba diri mga wire, ako lik pa ayo. Ayo na nako, vacuum. Guba ang wire sa dato, sinumpay sa tunan ko. Kitaan to ninyo ng video ko nga. Sumpay na ko. Sa diri mga plansa, mga sunog ang flag. Sumpayan ako. Karon ingon siya nga muragi patay niya ang kuan ba? Ang main dari. Moto nga wa ni gana ang duha ka saksakan.
ang sa oven ug sa inita nagtubig. Naginit na lang ko sa kuan. Naginit na lang ko sa kaldirin. Umi kay siya. Nya karon kay ako lutoon shrimpy crimpy, ubin man na. Dayon na pag yung manok. Oven. Ingon sila diri nga chicken in the oven may tawag nila. Unya na ako'y na basahan nga di man na chicken in the oven. Baked chicken man na. Kuda, mo may tawag nila diri good kung mangutana ko chicken in the oven. Mo man na. Tawag di mo ay tawag. Baked chicken in the oven. Misag asa. Basta maluto, manaan na sa lamisa. Basta muna ng prosesuhan na. Daghang kong lutoon karon muna mukaon sa kudaan. Lutuan na mo silingan. At bang balay. Kung nga naman luto-lutuan ba man ni silingan. Oy, nga naaman na po sila tagaluto diha. Sayang-sayang lang mura bag kaunon kay kana sila diha og manghatag dinhi. Di ra bagid sila mukaon kani diri tagbalay. Kami ra in taon ako ra in taon magkaon, hindi mo kaon ro nagpagkaon diri. Hangong. Nga naman nagluto man siya itlog. Nga naman, di siya makaw na itong giibutang. Gigutom, nagdula dagay na sila. Karon paluto silingan. Marag nga isda. Ansam na siya, te. Uy, lami kay suway gani. Ansam na siya. Suway, saw lagi. Ansa lagi na. Mugay suway para makahibalo kag unsa. Gatas na condense. Di yan sinagi sa akin. Saw. Para makahibaw ka. Kay susuon kong Mariam, sulayan po na ko lami man di ay. Nya. Nagkara po siya, no? Nagkakaw ko, boss. Uli na lang ka Pilipinas, nagkakaw ko, boss. Pandiri nila. So, pangita tanin ko boss, imo ta pila. Tagam. Lami, oy. Honey o kining ko, Nestle cream. Siguro ni mo. Isagol mo? Mariam man. Ingo may Mariam nga. Sagula ang honey o cream. May pamahaw niya, diet ko nun niya. Sus, gino, diet. Yun ko nga. Masagoy, lami aning honey o cream, Nestle cream, oy. Anak-anak ko, mutana ko ba? Kubi, tilawan rabi. Uy, lami man dahil nabuang hinong ko sa isaw-saw. Hurot ginang honey nila. Dugay na ng honey diha. Way, kaon-kaon. Malipay nung mahadali mahapot kasi ma-stack. Ang wali mo kaon. Talagsara man po. Talagsara man kumagkuan ani. Nyarag gutom na gig kayo. Namigin siya, no? Ami. Kurot ang discipline tatay dira. Hindi lang kay ako magigina na kaon sa isawa. Ati ang ko na. Kaon sa isa. Kaon sa isawa. First time ka kubos ka ng pazyo. Mo bitaw hapit na ka mo uli. Wa pa ka kubos. Oh, da suway. Kada adlaw na kaani mo kaon ay daghang hani diha. Si cream pod. Di ka siya kuha na po si cream. Ang hurot naman god. Parang gagmay nga ni si Queen. Kani na lata. Nami oy. Agad ang ipalit na ako? Ano to? Ano lata? Ah, ka na? Ubani, sagol, lami kayo. Abi ako ng katong Nestle nga Dayon, condense. isuway po na ko og sausaw ko tong gihimo nimong hotcake. Lami po kay siya. Ama ako. Ano og pancake? Ano mo kag pancake ba hotcake? Susuan ni lami kayo. Ano yung masadagin na? Nakyawan ko, abi ikaw, nang abli sa kusina. Kaya nga, Ningon bitaw siya nako.
Ang ato kaya ito. Di, gitawag ko niya pag naog na ko. Kaya painalay ka na ko lagi. Kaya ka na lagi daw ako. May problema. Napalo man ko ng kuryente ganina. Diri tanan na palong. Dili ra sa kuan dining. Wala. Dili ra sa kusina. Astang aircon na palong. Ang tanan gani. Lang matingala ko. Abiw, ikaw ni Surul. Siya man di ay. Yan, lungag ko. Kisa may nag-ingon niya nga napalong ang kurente. Ang po, tingalay kung ano. Ano kabaw man siya? Kabalo man siya. Nagkalat mo sa Surul. Kabalo man siya napalo ang kuryente. Hawa mo siya. Nawa man. Nag-ingon niya. Kasi naka-connect sa iyang cellphone. Grabe po. Pagsaka lang ko din na ana din inahan. Malay kagikan. Nawag ko nimo. Nga ko sina ko, naglungag ko. Amang luto. Nagpaluto ko sa mong balang itlog. Oh, mapa may pagmata nila. Ano? Naalgo ko silyas, siguro ko, ako dungog. Amot lang. Siguro. Sa asam na si Mary, taas na ang lalaki. Sa taas. Asa yung ibuhat, wala ko balo. Ginoam, mutang na siya buhato na naligo. Ingon na naligo, di man pwede ingon na naligo. Pablo ba? Tanong mo, complete answer maglinaw mo sa mga tanong ko. Ano, kasilyas? Basta mawaan yung katabang, nakasilyas. Mawas kasilyas, na ilaw habol. Nawaswas na ka? Oy, ti inita ba uswason tan skin line. Sao na lang. Sinaw na magmayo piting hapdo sama na maklot gahapon. Hungaw. Manawot. Pag init ko kubos ron. Busog naman ko. Yun na, sakto na. Huwag manapod na. Ikaw pa Ano pa man kay second batch? Magdala ba ito? Kasi nang gibutang-butang ato. Apa diha pero lain na magkuan. Kinahanglan magtimpla di ka. Bago niya kalon. Oh, kinahanglan magtimpla ka kauno ni mo dayon kay ug butang na sa rep lain mura nag-abhong. Ang district cream ang guni ani may makuan. Dali madaot. Nag-abhong siya eh. Pero nagkuan siya naglato. Sayang kaya kamarya man. Dagang ba ka na buhat? Kamarya man eh. Ako gisulay gamay lain na. Di ako gikuskus na ko gamay. Abhong na. Madaot na yung tiyanan na. Ko nga di man mainit yung tubig. Nakaon man ang ta. Patay di niya diha sa main. Ano gainit ko sa kalderin. Ibali na pud ako ng ubin dire. Kay duha man ka ubin ron, manok ug ulang. Wala pa ko swaton dire bugat ra bang kabawa na. Asa man isa ka ubin? Kani ubin bali na ko dire. Diyan mo na. Kabuang niya ganina, ko siya kubos te. Boss. Dili ko am si kubos. Ipres ng itlog, mixed eggs man. Ami siya nagkuha re. Ako nagkuha. Yeah. Tiyala ko nga pagkuha og onion. Sa kabuk ko sa mga onion, sir. Pula o puti siya. Pula. Tatanong ko ng gagmay. So, mixed eggs siya. Kuha ko isa daw kabuk itlog. Mana? Huwag kubos. Siya nagbutang na sa ubin. Abi ako dito sa kuwan. Ipakuan niya. Sa ubin ram na iya. Ubin. Tiyan, magipindot niya, oh. Uy, kadaghan ba 10 minutes? 9 minutes. Tiyan, makabuang niya. Diha ra magpindot sa start kay automatic na 30 seconds. Di, pagkuhan ko kubos. Ablis niya. Abi ko. Manggahi yung kubos na. Abi na ko unsa iyahang istorya niya nako. So, abi siya og kaduha. Kung sa ikang nabuo na kaon niya, Ano naman? isulod niya akong ulo dira sa freezer og 2 minutes tagang ko niya 100 kd. Di ang kabuang niya, uy sa lingaw. Astang buanga. Hindi na katawa. Iyang ulo ibutang freezer. Duha kami ko. Dala ko 100 kd makaya daw nako.